in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Chairman sa usa ka transport cooperative sa Digos City, Davao del Sur, gipusil, patay! Usap patay, 25 ka balay ug daw sa managlahing insidente sa sunog sa Davao City ug Cagayan de Oro. Ikaduhang hotel nga natukod sa nasod, abli na, human manirado tungod sa pandemya. Ug Rizal Shrine sa Dapitan City, abli na balik sa publiko. Sa detalye sa atong mga balita, patay human gipusil so wala pa mailhing armado ang chairman sa Digos Padada Transport Cooperative kagabi. Usa sa mga gitutukang motibo sa krimen sa kapulisan ang may kalabutan sa iyang trabaho. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Intimanong namatay ang 50 anyos nga si Ronald sa Bandal sa naangkon ining usa ka samad pinusilan sa likod nga bahin sa iyang ulo pasado las 7 kagabi, Nobyembre 17. Sumala pa sa investigasyon sa Digos City Police Station, gabaklay na itong higayuna ang biktima gikan sa trabaho ug pauli na sa ilang panimalay. Apan wala pa man kini makaabot, gipusil na kini sa Purok 9-A Bonifacio Superhighway Street, Barangay Aplaya. Ang biktima, chairman sa Digos Padada Transport Cooperative kundi pa Transco nga nakabase sa syudad. Nagtuo ang vice chairman sa Dipa Transco doon kalabutan sa trabaho niini isip chairman sa kooperatiba ang kamatayon sa biktima. Sanglit wala sila nahibaluan nga kaaway o nakalali sa biktima nga naila nilang usa ka maayo og tawo nga lider. Wala involved lain. So tungod sa trabaho Sa trabaho diri. Umika na ng kwartang gihatag sa gobyerno. Mao na nasiluan din sa mga kinsa nga tao dili na kumakuan. Kasi nasukan nila sa amuan chairman. Kinisab karon ang ginatutukan sa investigasyon sa PNP. Na sila nadawat na 500,000 na parang ayuda ikan sa LTFRB. Ang iba kasi ay natagaan, ang isa na walang requirement, wala ka daw. Mo tayo nasuko sa iya na isa dira ka tao na personal interest namin. Nanawagan og gustisya ang live-in partner sa biktima nga si Rose Salgado. Ang amoa lang nga mahatagan lang og hustisya ang ako ang bana sa iyang kamatayon. Gipaniguro sa PNP nga panubagon ang naghimo sa krimen ug mahatagan og gustisya ang kamatayon sa biktima. Ang biktima mo'y pinakaunang chairman sa kooperatiba. Diin mao'y nangusog aron nga makakuhag pundo gikan sa LTFRB. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. 25 ka mga balay ang naugdaw sa duha ka managlahing insidente sa sunog sa Davao ug Cagayan de Oro City. Usa ka minor de edad ang namatay atol sa sunog sa CDO. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nakuhaan og video ni Karen Kaunagan ang paglamoy sa kalayo sa balay sa pamilya ni Elsa Aguanta sa Purok 12, Santo Niño, Barangay 5-A, Bamkiruhan, Davao City, alas 6:53 kaganihang buntag, Nobyembre 18. Tungod gama sa light materials ang balay, paspas nga ni kanit ang kalayo sa mga katapadining mga balay. 15 ka mga panimalay ang naugdaw. Base sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, electrical related ang posibleng hinungdan sa sunog. Tungod paspas ang panghitabo, ang ubang residente tapot lawas ra ug walay laing gamit nga nasalbar. Dako na ang kalayo pag-abot sa taga Central 911 ug kapulisan. Nakalangan pa kanila ang gamay nga dalan tungod dikit-dikit ang mga panimalay. Walay natalang samdan sa insidente. Agibana-bana ang mukabat sa 1.5 million pesos nga structural damage. Mitunol na og pasiunang hinabang ang barangay sa mga residenteng nasunugan. Samtang nagpahigayon pa og assessment ang City Social Welfare and Development Office aron masuta kung pila ang kinatibuk ang ihap sa mga pamilyang apektado. Gipahikling una sa gym sa Barangay 5-A ang mga apektadong pamilya. Subling pahimangno sa BFP
kanunay susihon ang linya sa mga kuryente sa balay aron malikay sa samang insidente. Sa Cagayan de Oro City, naog daw sab sa sunog ang napulo ka mga balay sa Purok 3B, Barangay Gusa, pasado las 8 sa buntag kagahapon Nobyembre 17. Patay ang usa ka 17 anyos nga batanong lalaki, human matrap sa ilang nasunog nga balay. Natulog ang minor de edad sa ikaduhang andana sa ilang balay sa dihang nahitabo ang sunog. Sumala ni SFO2 Imelda Barazan, ang investigator sa Lapazan BFP sa balay sa pamilya ni Angelito Hukiton. Kinsa uyuan og silingan sa namatayng minor de edad, nagsugod ang kalayo. Milungtad og dulad 2 ka oras ang sunog. Electrical short circuit sab ang ginalantaw sa BFP nga hinungdan sa sunog. Gibana-bana ang mukabat sa 1.2 million pesos ang structural damage sa sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Usa ka SUV ang nahayang human kini mabangga sa Center Island sa Diversion Road duol sa Davao International Airport alas 11 sa buntag kaganiha, Nobyembre 18, 2021. Sa video nga kuha ni Ken's Motovlog, makita nga nahayang ang sakyanan sa tunga nga bahin sa kalsada. Saysay ni Ken's, walay laing sakay sa SUV gawa sa driver. Gani iyang nakita nga naglingkod na daplin sa kalsada ang driver ni ini samtang naglihok-lihok. Dali sab nga miresponde ang mga otoridad ug taga Central 911 sa lugar. Ang insidente may resulta sa grabing traffic. At tangi! Lalaki! Preso human gitig bas patay ang silingan tungod sa daang bangi. Og Rizal Shrine sa Dapitan City, Zamboanga del Norte, abli na og ni abi-abi na og mga turista. Gusto ba mo og barato og orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Ulahin na ang pagbasol alang sa usa ka lalaki nga mitigbas patay sa iyang ulitaw nga silingan sa Bansalan, Davao del Sur tungod lang sa ilang daan nga bangi. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Ditinato na karon sa selda sa Bansalan Municipal Police Station sa Davao del Sur ang 48 anyos nga si Victor Lausa. Siya ang gitudlong sospek sa pagtigbas patay sa silingan ini nga si Ayan Tapangan didto sa Barangay Sibayan niadtong Martes, Nobyembre 16. Ang biktima nakaangkon og 14 kasamad tinigbasan, di namatay kini nga wala na nakaabot sa ospital. Ako sir, pero mahigit ko Nagadi pag abot ako diri sa gabi, kampo, di ko Ginoo nga niligid unta to siya mamatay. Kaya inungan ako, mamatay to siya.
Ito lagi kong kinabuhi. Aso sa sospek, wala na siya kapugong, human matod pa nga nagmaoy ang biktima at ubangan sa iyang palimalay og nagtuo kini nga niadtong higayuna, armado ginagiban ang biktima. Aminado sab siya nga duna na sila'y dugay nga bangi sa biktima. Liyon na ini, nangayog pasaylo ang sospek og naghangyo og pagsabot sa pamilya. Ako lang ipabot unta sa pamilya sa mga tundan nga manaman itong balita ko. Sila na imaluwi ito na ko. Apan, desididong ang pamilya nga kasuhan ang sospek o gani matod sa PNP napasaka na nila ang kasong homicide batok sa sospek. Atong gipasaka ang kasong homicide sa iyaha sa kasamtangan ang atong suspect nga kulong karon diri sa ato ang Bansalan Municipal Police Station. Apan, gi-question sa pamilya nganong gaan ra ang kasong nga gipasaka sa sospek luyo sa brutal nga kamatayon sa biktima. Nganong homicide iyahang gi-file nga kamurad umar iyang gibuhat. Pag-order niyang pagbuhat sa magulang dapat siya katuon. Gipasabot sa PNP, murder ang kaso kung ang insidente giplano sa sospek. According sa ato ang mga nakakita sir or witnesses na nahitabo man ko ang pagpatay sa iyaha tungod sa ilang nasilay panagbikil or panaglalis atong panahona. So wala kini giplano jud nga patyon sa ato ang suspect, kundi nahitabo lang kini tungod sa ilang panaglalis. Kung mapamatud-an nga sad-an sa kasong homicide, mamahimong mabilanggo ang sospek. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe! Mibalik na sa operasyon o pagdawat o mga guest ang pinakaunang hotel sa Mindanao ug Visayas ug ikaduha sa Pilipinas nga Apo View Hotel sa Davao City human kini nagsira ni adtong bulan sa Marso ning tuiga tungod sa epekto sa pandemya. Niadtong Lunes, Nobyembre 15, 2021 nagsugod og dawat og guest ang hotel. 73 anyos na nga nag-alagad ang Apo View Hotel sa Davao ug halos 8 ka bulan kini nagsirado. Halos nagsunod lang ang Apo View ug Marco Polo Hotel sa Dalang Claveria ning syudad nga nagsira tungod kay nalugi kay wala nay bookings tungod sa pandemya. Usa ka rehearsal ang gipahigayon alang sa amphibious operations sa mga musalmot sa AFP Joint Exercise didto sa Patnogon, Antique kagahapon Nobyembre 17. Sumala sa Philippine Navy, 3 ka mga nag-unang ahensya sa Armed Forces of the Philippines ang misalmot sa amphibious operations rehearsal kagahapon. Tumong sa ehersisyo nga mapakusgan pa ang operasyon sa ilang kapabilidad sa pagpahigayon ng amphibious operations nga usa sa matang sa offensive military operation. Unom ka mga miyembro sa rebuilding NPA ang misurrender sa mga sundalong ubo sa 4th Infantry Division sa Kabanglasan, Bukidnon o daghang tinipigan nga armas ang nadiskubrihan sa area sa Eastern Mindanao Command. Sumala sa mga sundalo sa 4th ID ang pagsurrender sa unom ka mga NPA, lakip na ang high-ranking leader, resulta sa pagpanaw ni George Madlos alias Ka Uris, sanglit wala na'y mutimon sa kalihukan. Apil sa ilang gisurrender ang unom ka mga high-powered firearms. Kahinumduman nga sa miaging simana, giturn over sa mga sundalong LGU sa Impasugong Bukidnon ang abo ni Ka Uris ngadto sa iyang igsuod nga mibiyahe pa gikan sa Surigao. Samtang nadiskubrihan sa tropa sa 1002nd Brigade ubo sa 10th Infantry Division sa Philippine Army ang 30 ka mga high-powered firearms sa gikonsiderang arm cache sa mga NPA sa sitio Bagyang, Barangay Upper Suyan, Malapatan, Sarangani Province sa ilang sunod-sunod nga operasyon gikan Nobyembre 11 hangtod 16, 2021. Lakip sa nakuha ang caliber .30 machine gun.
Human sa kapintuig nga pagsirado, subling giablihan karon sa lokal nga kagamhanan sa Dapitan City, Zamboanga del Norte, ang Rizal Shrine. Kung asa makita ang mga gipuy-an ining balay, mga gamit nila sa hinigugma nga si Josephine Bracken og iyang mga obra. Ani ang report ni Kayna Diestro. Gidagsang dayon sa mga bisita o mga turista ang Rizal Shrine sa Dapitan City sa subling pagbukas ni ini ni atong Martes, Nobyembre 16. Dunay mga gikan sa Cagayan de Oro, Iligan ug Cotabato City. Bisan tuod og bukas na ang shrine sa publiko, apan kilimitahan pa kini alang sa mga bakunado. Hinuon mamahimog gihapon musuroy ang mga dili pa na bakunahan nga mga kabatan-unan basta kauban nila ang ilang mga bakunadong ginikanan o guardian. Restrictions will be limited only to age groups who have not yet been vaccinated. So since ages 12 to 17 is now under vaccination in Masay, so we are allowing the kids ages 12 and above to stroll parks, to visit the shrine or the Rizal Park, but subject to the restriction that they should have been vaccinated. So, and even unvaccinated children below 12 can stroll provided that they have their parents with them and that their parents are vaccinated. Kapintuig sab nga gisira ang shrine sa publiko sukad sa pagsugod sa pandemya ug karon lang kini gibuksan og balik. Busa, nalipay kaayo ang bisitang si Omar Marizok nga mibiyahe pagikan Cotabato City ug nakaatol sa pagbuka sa shrine. Dili kini ang unang higayon nga nakaabot sa dapit, apan buot niyang mobalik pagbisita sa lugar kauban sa iyang mga higala. Nakapunta ako dito last 2007, so nung nag-decide yung mga kasama ko na pumunta rito, sabi ko gusto kong sumama kasi it's been a long time. So we are very thankful to the city government of Dapitan for opening this Rizal Shrine again to the public, because tourists like us has the chance to enjoy the museum. Hinay-hinay sab nga nalagsik ang panginabuhian sa mga taga-Dapitan. Nakahalin na ang mga nagabaligya og mga souvenir items sama sa t-shirt, mugs o key holder nga naa sa ganghaan sa shrine. Bisan mga litratista nga sama ni John Bo ang mapasalamaton nga nibalik na ang kabibo sa turismo sa lugar. Aduna na siya ikita nga 300 pesos sa pagkuhag hulagway sa mga miabot nga bisita. Ang laking kasayahan po namin dito sa mga tao dito sa Dapitan kasi bumalik na yung mga bisita, makapunta na dito sa Dapitan. Umi-income namin kahit maliit. Nabubuhay na kami na ang aming mga pamilya, nabubuhay na. Naila ang Dapitan, isip tourism capital sa Zamboanga del Norte, ug sa turismo nagdepende ang panginabuhi ug negosyo sa mga residente. Na makapunta dito, walang bumibili sa mga souvenirs namin. So at least ngayon meron na. Sa shrine makita ang balay nga gipuy-an sa atong nasudnong bayani nga si Gat Jose Rizal, kauban ang hinigugma niini nga si Josephine Bracken. Ang Lovers Rock kung asa sila kanunay nga date, ang clinic kung asa gapanambal si Rizal, ug ang dormitoryo kung asa nagapuyo ang iyang mga estudyante. Sulod sa shrine, makita sab ang mga gamit kaniadto sa pagpanambal ni Gat Jose Rizal. Ingon man iyang mga sanina, mga sinulat nga tula, ug nagkadaiyan na himo niya sa syudad sa Dapitan. 16 ka hektarya ang kadakon sa shrine nga napalit kaniadto ni Gat Jose Rizal sa barangay Talisay human siya makadaog sa loto. Busa gihimo kini nga usa sa mga kabilin ug handumanan sa bayani sa National Historical Commission. Nang hinaot karon ang lokal nga panggamhanan nga magpadayon na ang pag-abot sa mga turista nga buot mo bisita sa lugar kay di lang sa pagka-Shrine City na ila ang syudad, kundili na ila sab kini sa ilang mga maanindot nga mga kabaybayunan. Kayna Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Ug mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger.
Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, subscribe kita sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 37 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!